nasaksihan ang atong paghandom sa panagtagbo sa dabanhawng Jesus o sa iyang inahan nga si Maria. Mao kini ang atong ginatawag nga sugat. Ang pari musugod sa liturhiya pinaagi sa naandang pagsugod. Ug karon palihog magpabilin kita sa diwa sa pagampo ug pagdayeg niining talagsaong higayon sa pagsimba ug pagsaulog. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo nga gugma sa Dios, ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaniyong tanan. Manaa usab kanimo. Mga kaigsunan diyan ni Kristo sa Pasko sa pagkabanhaw ni Kristo Jesus na